Hi mga bata, ani-ana po si Teacher Sabina. Okay mga bata, anda na ba mo magtuon sa atong subject na MTB3 Quarter 2? Okay, ang atong tunan mahitungod sa personification and hyperbole. Okay, pag-ila sa mga masumbingayong pamulong. Anda na ba mo mga bata? Okay, tara na! Sa dili pa ta magsugod mga bata, atong balik lang tawon ang atong leksyon sa niaging mga adlaw. Okay. Ang atong buhaton, ilha ang metaphor sa pahayag. Kung sa ganit ng metaphor, okay, maunay, figure of speech nga diretsong magkomparar sa tao, lugar, mananap, o butang sa lain nga kalidad, apan kaamgid nga kinaiya. So, mo ibiya mga bata, kabalo ko, nakakaton na kamo. Arita sa number 1. Si Dante isda sa dagat kun mulangoy. Unsa ang metaphor ana mga bata? Si Dante isda sa dagat kun mulangoy. Okay, ilha mga bata, asaan na? Isda sa dagat. Yes, tama. Isda sa dagat. Ari na po kita sa number 2. Sangko sa langit ang iyang pagmahay. Ilha mga bata, asa ang metaphor ana? Okay, so sangko sa langit ang iyang pagmahay. Ang metaphor, sangko sa langit. Okay? So ari na po kita sa number 3. Sapa sa luha ang niaga sa iyang mga mata. Number 3, sapa sa luha ang niaga sa iyang mga mata. Unsay tubag? Yes, tama. Sapa sa luha. Okay. Ari na po kita sa number 4. Si tatay ang haligi sa panimalay. Number 4, si tatay ang haligi sa panimalay. Okay. Ang tubag, haligi sa panimalay. Yes, tama. Ari na po kita sa number 5. Si Ana mantika kun matulog. Si Ana mantika kun matulog. Asa ana ang metaphor mga bata? Okay. Ang metaphor, mantika kun matulog. Diba sayon ra kaayo ang pag-identify sa metaphor? Okay. Kabalo ba mo mga bata ang masumbingayong pamulong makit-an sa usa ka okasyon, pista man o pahinungod sa adlaw na tawan nga ana ay ni kanta o ni balak? Okay. Kini maghatag og kalingawan sa mga bisita. Diha sa maong kanta o balak, migamit kini o masumbingayong mga pulong o sa mga pulong nga eksaherasyon nga naghatag ilhanan o kalidad sa usa ka butang nga walay kinabuhi ngadto sa pagkamasamang tawo. Kini nga leksyon atong mahibaluan kung unsa ang mga masumbingayong pamulong aron dili ka maglibog dali atong sayran. Unsa man ang personification? Okay, figurative language o masumbingayong pamulong nga naghatag sa mga ilhanan o kalidad sa usa kabutang nga walay kinabuhi ngadto sa pagkamasamang tawo. Okay, so mga bata na may ideya unsa ang personification? Ani ay pananglitan mga bata ang kahilom ni kama ngadto sa classroom. Okay, so unsa man ang personification ana? Di ba mga bata ang pananglitan ang kahilom ni kamang ngadto sa classroom? So gipananglitan sa usa ka butang nga walay kinabuhi. Okay, nasabtan na ba ang personification? Very good. Okay, kabalo ko, nasabtan na ninyo ang personification. Ari na po kita sa hyperbole. Unsa man ang hyperbole?
usa-usab ka figurative language o masumbingayong pamulong nga gipahayag sa eksaherasyon. Okay, pananglitan. Dugayan nimo nagpaabot ko og usa ka gatos ka tuig o na ka miabot. Asa may hyperbole anak mga bata? Okay, usa ka gatos ka tuig. Tama. Maunay gitawag og eksaherasyon. Okay, tiaw bang magulat ka og isa ka gatos ka tuig? So, eksaherasyon na mga bata. So, mga bata, kabalo ko nakamauna mo unsay personification ug unsay kalahian sa hyperbole. Okay? So, atong buhaton nay aktibidad tubagaang ang matag pahayag adunay mga pulo nga gigamitan og personification. Ila kini og isulat sa inyong papel. Number 1. Saludo ang kaktus sa mga bisita nga isog mo biyahe sa pagtungay yuta. Number 1. Saludo ang kaktus sa mga bisita nga isog mo biyahe sa pagtungay yuta. Ang personification, pagtungay yuta. Yay! Tama inyong tubag. Ari na po kita sa number 2. Ang hangin mihunghong sa balita sa lasang. Ang hangin mihunghong sa balita sa lasang. Unsay tubag? Yes, tama. Mihunghong sa balita sa lasang. Okay, mihunghong. Okay. Number 3, ang limpyong tubig sa suba midagan og kusog aron motipon sa dagat. Again, number 3, ang limpyong tubig sa suba midagan og kusog aron motipon sa dagat. Okay, isay tubag. Yes, tama, midagan og kusog. Ari na pud kita sa number 4, ang kahayag sa kandila misayaw sa kangit-ngit. Number 4, ang kahayag sa kandila misayaw sa kangit-ngit. Unsay tubag? Misayaw sa kangit-ngit. So mga bata, maunay pag-ilasa personification. Okay, ara na pud kita sa number 5. Ang hustisya buta ug bungol. Number 5, ang hustisya buta ug bungol. Unsay tubag? Buta ug bungol. Tama, maunay pag-ila sa personification. So mga bata, nakamauna mo unsaon pag-ila sa pahayag sa ang personification. Ari na pud kita sa mga pahayag adunay mga pulo nga gigamitan og hyperbole. Ila kini og isulat sa papel. Andam na ba? Number 1, makapaminaw ako ni anang kantaha hangtod sa kahanturan. Okay, so number 1, makapaminaw ako ni anang kantaha hangtod sa kahanturan. Asa anang hyperbole mga bata, gitawag og exaggeration. Ang tubag, hangtod sa kahanturan. Tama. O di ba, sayon lang kaayo ilhon ang hyperbole. Okay, arita sa number 2. Gutom kaayo ko nga gusto ko mukaon og tao. Number 2, gutom kaayo ko nga gusto ko mukaon og tao. Asa ana ang hyperbole? Mukaon og tao. Okay. O di ba sayon ra kayo ilhon ang hyperbole? Okay, arita sa number 3. Labangon nako ang blawod para lang makauli karong adlaw. Number 3, labangon nako ang lawod para lang makauli karong adlaw. Asaan na ang hyperbole? So ilha mga bata, dali ra kayo. Yes, tama, labangon nako ang lawod. So, maunay hyperbole o gitawag og exaggeration. Arita sa number 4. Human sa kamatayon sa iyang mga ginikanan, murag gipas-an niya ang tibuok kalibutan. Number 4, human sa kamatayon sa iyang mga ginikanan, murag gipas-an niya ang tibuok kalibutan. Asaan ang hyperbole o exaggeration? Ang tubag, gipas-an niya ang tibuok kalibutan. O diba, sayon ra kayo mga bata pag ila sa pahayag nga dunay hyperbole. Okay, ari na pod kita sa number 5.
Uhaw si Henry nga maughan ang tabay sa iyang pag-inom. Uhaw si Henry nga maughan ang tabay sa iyang pag-inom. Asa ana ang hyperbole. Ang tubag mga bata maughan ang tabay. So maunay hyperbole o exaggeration. O di ba mga bata sayon ra kaayo? Ana na po ipatubag si teacher na aktibidad, direction. Ilha ang mga pamulo nga nagamit og personification og hyperbole. Pilia ang letra sa saktong kahulugan og isulat sa inyong papel. So agaan mo na ko og pila ka minuto para makatubag. Andam na ba? Mga bata, maghatag na po si teacher og laing tubagonon or aktibidad. Direction, pilia ang saktong kahulugan sa mga nailhang personification og hyperbole. Litra ra ang isuwat sa inyong papel. Again, unsay buhaton? Okay, litra ang isuwat sa inyong papel. Okay, so dali ra kayo mga bata. Ilha ang personification og hyperbole. Ready?